Mga panghimamat sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, kansang kiningalan na siya way landong sa kausaban. Siya mao kagahapon, karon o sa umalabot. Mayong adlaw na usab kaninyong tanan karong adlaw tang Domingo ang atong pitsa Hunyo 2, 2024. So niya na usab ta magahimo og panagsimba direkta sa Amerika. Ang ato karong gititle sa atong panagsimba House Church Ministry. So sa ato pa ang atong pagsimba naa sa atong balay asa dapit ana diha sa kwarto. So tingali na mga bag-o na minaw nato ron din sa YouTube. Unya matingala mo ngano nga karon pa man ni masugdi ang pagsimba diha sa kwarto. Alang sa kasayuran sa tanan, kining klasiya unta sa pagsimba, gisulti ni Ginoong Jesucristo pero wala lang ni tagaig dakong bili. Alang sa mga bag-o na minaw nato ron o mga silent viewers, ang atong gibarugan gyud ining klase sa atong House Church Ministry na makita sa Matthew Kapitulo 6, versikulo 6. Mingon ang Ginoo, kung mag-ampo mo, musulod mo sa inyong lawak og sirhe o pag-ampo mo sa langit ng amahan sa tago, kay ang amahan sa tago magatubag kaninyo. So karong adlaw kay Domingo man ta, magahimo ta og panagsimba. Alang niadtong nakaandam na nang hinaot ko nga nagsanina na mo sa atong spiritual gown. Ug alang usab niadtong muapil ni ining klasiya sa pagsimba, makahangyo mo sa ato nga spiritual gown, libre ni siya apil ang paghatod. So ang pamagi lang ni ana, kung naamoy Facebook, i-search ninyo sa inyong Facebook ang profile name Jules Mags. Ang tag-iyan niya ng klasiya sa mong profile mao si Pastora Julia Maglinte. Ihatag ninyo ang inyong gidakon kung gitason sa inyo ang lawas o inyo masab ang gilaparon sa inyong abaga para nga diin masukdan mo sa saktong spiritual gown. Pag-abot na sa maong spiritual gown diha sa inyong balay, anda mausab sa inyong balay ang ginganlan nato og altar. Kay ana man ta magsimba sa atong kwarto. So didto ta sa kwarto mag-altar. Gamay lang na misa. Unya tabuna na nimo og habol ba nga puti. Dayon butangan nimo sa imong Bible o kung bulak manggaling kanang bulak nga dili plastic. Dayon butang iusab og kanang asilbing offering box kay maghimo mata og panaghalad karon human sa di pa ta ebanghelyo. So alang sa pagsugod sa tanan, alang na itong nakaandam na palihog manindog tang tanan. O atong ibayaw ang atong duha kamot ngadto sa katasan. O atong piyungon ang atong mga mata kay magampo ta. Langit na mga mahan Dios nga balaan. Nagaduol na sab kami sa imong balaanon nga trono. Kana pinagilaman sa kamahal. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, Dios makagagahom, prinsipe sa pagigdait, magtatambag, sumala sa Isaias 9:6. Niya ang imong katawhan duyog sa imong alagad, nga nagahimo sa pagsimba, sumala sa giingon nimo sa Matthew Kapitulo 6, versikulo 6, nga magaampo kami nga naa sa sulod sa among kwarto. O kami magaampo sa langit ng amahan sa tago, aron ang amahan sa tago magatubag niini. Langit ng amahan, niya kami nagasampit kanimo, uban sa gamhanan nga lang Hesukristo, dawata ang among kaugalingon, ingon nga buhing halad, hinangpunon o binalaan diya sa imong sagradong trono. Salamat sa imong langit ng tawag o ang imong kahimayaan, ang dungog ug mapagpasalamat amo kanunay ihatag diya kadimo, kana pinagilaman sa kamahal, sa ngalan ni Ginoong Jesucristo ang tanan magaingon. Amen. Nakaroon mga igsoon, balik sa ta sa paglingkod. Adto na usab ta sa ato nga paghatod sa atong mga halad. Kay importante man yun halad. Kay ang pagsimba naadyo'y paghalad.
So alang sa mga bagong naminaw nato ron, ang atong halad ipadala na sa atong headquarter sa hatnan sa atong mga halad naa sa Pilipinas. Ang atong international treasurer si Rosalind Amatzlen mo na atong treasurer iyaman ang ngalan sa iyang profile name sa Facebook. Ug maubay-ubay na ihatod didto, ihatag ninyo didto kay pag-aksyon na niini o kanang maubay-ubay na, pwede mo request na ko, sir, ni ako sa kinahanglanon, problema kay na abtan mi sa trahedya. So pwede na nga atong ibalik kanang sa imong gihalad matag Domingo para na sa imong panginabuhi o sa imong kinabuhi, no, sa imong pamilya. Tingali mo yung nga, sir, wala man na mahitabo masukad ang among halad ibalik. Tinuod wala yun na sa tanan sa mga halad sa relihiyon. Apan sa ato, di man ni relihiyon. Minister man siya. Karon ang atong pamaagi ngano nga naakoy rason nganong ibalik nako ninyo. Tungod kay ang 1 Korinto 13 basta nana sa 1 Korinto 13:16 3:16 dito. Nagaingon dito nga ikaw mao'y templo sa Dios. Og hibaw nga ang Espiritu sa Dios mupuyo nimo. So sa ato pa kay templo man ka, sama karon nagahimo man ta og panagsimba sa atong balay nga gihimong templo, natay paghalad, so takos ka mo gamit sa halad nga imong gihatag sa matag Domingo. Kay wa ko nagahimo nini para sa akong kaugalingon, kundili gihimo nako ni aron lang matuman ang katuyuan sa langit ng trono para sa atong panagsimba sama karon. Kung naana mo'y halad, palihog ihatod na sa inyong offering box. Dayon mangluhod ta. Samtang mo galuhod, ipalihog og lihan sa inyong kamot ngadto sa paingon sa inyong gihalad kay magaampo ta. Magaampo na ta. Labing balaan Dios makagagahom, langit mo na mong amahan, niya kami. Nagahimo sa paghatod sa mga halad, sama sa imong katawhan nga miapil sa panagsimba karon. Ang uban nagahatod sa halad sama sa ikapulo, donasyon o love offering sa unsang klase sa halad. Dawata kiniingon nga amo kining kinasing-kasing gihatod ang halad kay kini mo'y gikinahanglan usab sa among pagsimba nga na diya kadebo. Ug tungod niini nagaampo ang imong alagad, uban ning katawhan nagaluhod karon nga sa unsay ilang panginabuhi ikaw magapanalangin niini sama sa pamaol, panagat, negosyo ug uban pang klase sa panginabuhi. Ikaw magapanalangin aron nga diin sa sunod nga Domingo makahatod na usab sila sa ilang mga halad nganha sa imong buluhaton. Salamat kayo langit ng amahan sa imong mga saad nga sa diha nga kami maghatod sa mga halad sama sa ikapulo, donasyon o love offering. Ikaw nagasaad nga imong ablihan tambuanan sa kalangitan ug imong ibubo ang mga panalangin nga wa nay dapit kabutangan sumala sa Malakias 3:10. Niya karon ang imong katawhan nagmalipayon sa paghatod sa halad. Dawata kini, balaana kini uban sa imong pagpanalangin. Kay mayaan dungog magpagpasalamat amo kanunay ihatag kanimo kana pinagilaman sa kamahal sa ngalan ni Jesucristo ang tanan magaingon. Amen. Nakaroon mga kaigsunan ko, ang ato karon balik sa tuod mo og lingkod kay manalinghog sa tasa mga balaanong pulong sa atong Ginoo. Kung naa mo'y Biblia, palihog ko og able. Ang atong ebanghelyo ako na ning gisgutan sa niaging miadlaw, apan ato ning gamiton karon sa atong panagsimba. Kung naa mo'y Biblia atong ablihan diya sa Juan kapitulo 11 versikulo 25 paingon sa 26. Gamit sa ko sa akong antipara para maklaro na to og basa. Ingon dire sa atong nakuha nga basahon, ingon dire ang Juan 11 kapitulo 25 ngadto sa 26. Og si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw o
ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi nga nagatuo kanako dili gayud mamatay, mituo ka ba niini? Mao kini ang atong ebanghelyo nga atong gibalik karong adlaw sa Domingo. Kining mong ebanghelyo wa nato ni nahuman atong pipila ka mga adlaw. Apan ako ning hisgutan karon para nga diin makasabot usab alang usab ni adtong mga bag-o pa nga nakasunod sa atong live broadcast o panagsimba direkta sa Amerika dinhi sa YouTube. Ani-ani ang atong pagpamalandong sa mga balaanong pulong sa atong Ginoo. Si kinsa man si Ginoong Kristo alang sa imong pagtagad. Ato ni tagaan o gamayng luna nga hunahuna sa atong kinabuhi karon. Giunsa man nimo pagtagad si Ginoong Kristo. Tingali nakadungog ka sa wali nga si Kristo tawo lang. Dili Dios. Tingali niingon sila nga manluluwas ra siya, dili Dios. Atong hisgutan kini kay kinaimportantihan ni karon nining among ebanghelyo nga atong isa-isay nining taknaa sa atong panagsimba. Nganong nagahimo tag panagsimba diha sa pangalan ni Ginoong Kristo. Tungod kay mismo si Ginoong Kristo nagadasig nato nga magahimo ta niini sama sa pagampo. Kining pagampo nimo og dili na nimo ubanan og panagsimba. Ibutang talang nga pwede ra pod pero mas maayo yutong managsimba ta. Ang bot pasabot sa panagsimba nga niya nang higayuna bitaw aning orasa imong gihatag kanang mga gutloa para sa langit ng trono. Munay maagi sa panagsimba. Dili ka maghuna-huna sa butang sa asa sa imong kusina, sa imong mga unsabang giimong gihuna-una kundi masintro ang imong huna-una diha sa paglayig, diha sa pagpangaliya sa atong langit nung trono. Way lain niining pamaagi nga masulbong o makaabot ang atong mga pagpangaliya pinaagi sa pagsimba o sa pagampo ngadto sa langit nung trono. Nakaron sa dili pa himuon nimo ang panagsimba, sinatia sa daan si kinsa si Ginoong Kristo alang nimo og bisan pagkani nako. Kay naghisgot naman ta nining maong gihisgot ni Kristo nga hingangkon siya nga siya mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi sumala sa pagsulat ni Juan kapitulo 11 bersikulo 25 paingon sa 26. Kini kinahanglan nato ayuhon ni hinuktok pagayo. Si kinsa man si Ginoong Kristo sa imong kinabuhi. Ako naman ang isay-isay ni atong pipila ka mga adlaw ako ning ibalik ang kahimtang ni Ginoong Kristo sa wa pa siya mibutho dinhi sa kalibutan. Ngani kini si Juan mao ni gasulte o gasulat di kay gasulte. Kini si Juan mao ni gasulat sa Juan 3:16. Nga nagaingon kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan. Ug tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Mao kana ang naa diha sa Juan 3:16. Karon kay ato namang gitukbil si Ginoong Kristo ang ato karong panagsimba. Dugay ra kaayo kining gitagna kining Ginoong Kristo. Sa wala pa mi gawas ang pangalan ni Kristo dinhi sa bag-ong tugon sa Mateo kini hitabua paingon sa kini magod inani no ato ning ayuhong istorya. Sa kahimtang ni Ginoong Kristo ang magsulat ani upat ka buok diha sa basahon sa Biblia. Kini sila si Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. Nagklase-klase ang ilang pagsulat tungod kay ginatutok kanunay kanila ang ilang pagsulat may tungod sa pagministeryo ni Ginoong Kristo. Apan sa wa pa misugod og sulat si Mateo, si Marcos, Lucas ug Juan, naa nay propeta sa daang tugon
sa ang kalendaryo BCE, kung ang kahulugan na ng BCE, before Common Era. Way laing magtatlag na nga mao si Propeta Isaias. Kung naamoy Biblia, kung naamoy panahon sa pagbasa niini, abliya ang Isaias 9:6. Nga matod pa ni Propeta Isaias, adunay usa ka batang lalaki matawo. Nga sa iyang ngalan, sa iyang kinabuhi, pagkatawgon nga kahibulungan, prinsipe sa pagigdait, Dios makagagahom. Wa pa na matukod, kung wa pa na nahimugso. Apan gisulti na ni Propeta Isaias sa iyang pagtagna, nga adunay usa ka batang lalaki matawo. Nga niining iyang pagkatawo, ang iyang silbing authority, katungod, kagahom. Nga kini pinadala sa langit ng amahan, tungod kay pinadala maon ni ang kahimtang si kinsa ning bataa. Og nahibaw-an nato ngalang Hesukristo, tungod kay si Jose nga katong ama-ama, gipadamgo siya sa espiritu nga nagaingon nganli kinig Hesus nga sa ato pa manluluwas. So nining tanan mga kaigsuunan ko, mura bagyan ay nanidaan. Sa wa pa natawo si Ginoong Kristo, yan ay nani sa tibuok kasaysayan sa kalibutan. Sa unang panahon, ang gigamit sa karaang panahon, ang gigamit sa pagdala sa katauhan ngadto sa langit ng trono, ang ginganlag mga propeta. So kini si Propeta Isaias gigamit sa langit ng trono aron mutagna nga nay umaabot nga manluluwas. Di lang manluluwas kundi Dios nga kahibulungan. Ug di lang po Dios nga kahibulungan kundi prinsipe sa pakigdait. Hasta pa ang magtatambag. Mao ni katungod kinsa kining matawo nga bata. Ug karon sa natawo na kining maong bata nga gisaysay nako nitong pipila ka mga ebanghelyo. Sa natawo na siya dito sa Bethlehem sa Judea. Apan sa pagkatawo na niya dito, tulo ka mang gialamon nga nangita sa mong bata kay lagi kay historya ni sa daang tugon nga naay usa ka bata nga lalaki matawo. So nining tulo ka mga manggialamon, gingan lang ni sila manggialamon. Kay ngano nagtuon sa dagan sa kalibutan. So ilang nahibawan sa ilang pagtuon nga naay batang umaabot, usa ka lalaki nga matawo. Nga niining pa iyang pagkatawo na ay katungod kining bataa. O tungod niya na nining tulo ka manggialamon sa diya nga ilan ang nahibawan nga naanin tao dito sa Bethlehem sa Judea, nangadto ni sila. Mao ni sila ang gingandan og mga manggialamon, wise men. Og sa maong kahimtang dito, kay mura manig ato ning gihinay-hinay pag aginod ang istorya. Dito nakita niya ang bata. Kadtong klasiya sa ilang pag-adto dito tungod kay nadungog nila ang mensahe sa Isaias 9:6. Sa diya nga nakita na yun nilang bata. Ilang gihon una, wa yun sila pagduha-duha. Kay bisan tuod na tao sa dito sa pasungan, dili kadto mo'y rason nga makapawala sa ilang pagtuo o pagsalig niadtong natawo. Ang ilang gisunod sa ilang gibati kadtong gisaysay sa usa ka propeta. Wala sila galantaw ang kahimtang asa siya natawo. Wa siya naglantaw ang tulo ka mga manggialamon nga dato ba ang dapit sa iyang natawhan o ordinaryo ba. O sa diya nga nakita nila ang bata nga tuwa sa pasungan lang sa mga hayop. Wa to nila nahimong babag sa pagdayeg, sa pagsimba niadtong natawo. O tungod sa ilang pagsimba, kay hinsimba namang yun sila kay katunggi tagna ni Propeta Isaias na tinuod man. Kay nagsimba man siya, una tong halad. Halad sa kalibutan nga para sa langit ng trono. Insinso, mirag, bulawan, mao ni ang ilang gihalad sa unang panahon. Nakaron, kay natao naman siya, nagdako siya. Pagkadako na niya, nagministeryo na siya.
pag ministeryo na niya mao na ning kahimtanga sa atong gipangwali karon. Nga samtang siya gasulti niini ang pagsulat sama ni Mateo, Marcos, Lucas ug Juan kining kahimtanga ang kalendaryo sa kalibutan common era. Ayuhon yun nato ni og hinay-hinay pagpasabot para nga din dili masayang ang inyong pagtuo pagsalig sa labang makagagahom. Karon, ang atong kahimtang sa atong kalendaryo dili ni common era. Kung dili ang atong kalendaryo karon, idi kun after the death. Sa binisaya ning after the death, human namatay si Ginoong Hesukristo. Hingsugod ang kalendaryo nga 01 paingon sa 2024. Na niining kahimtanga sa atong kalendaryo kung magtukod tag relihiyon o unsa bang grupuha para sa Ginoo, dili ni tinuod nga relihiyon. Dili kana nasayop ko, tinuod ra ni silang relihiyon pero dili yun ni ang kagikanan sa unsa joy gisulat diya sa bagong tugon. Igo na lang ning gasunod-sunod ning mga sama aning mga pundok-pundok o mga relihiyon, sunod-sunod ra man sila, di man yun ni original. Ang original ni kini atong gibasa karon. Nga kining isulti ni Ginoong Kristo mao ni original nga sa iyang pagsaysay niini ang kalendaryo niini common era. Ayuhon yun nato ni og pag-aplikar kay ngano man ang akong gikaluyan pa sabot-sabot ta. Ang akong gikaluyan sa adlaw na sa unya sa Husay sa langit ng trono. Sayang kayo sa ubang mga katawan gasunod-sunod sa wali, gasunod-sunod sa relihiyon, gasunod-sunod sa mga doktrina unya uway kasiguruan sa adlaw sa Husay. Ang importante nini kanang adlaw sa Husay. Kay mga tubang mangutang tanan. Kadyo sa bubo ko. Karon, sa diya nga di natao na ang Ginoo, hintubo na siya, nagministeryo na siya. Og samtang siya nagaministeryo, ang mga upat ka mga magsusulat sa Biblia, kanunay gisunod nila pagsulat ang mga sulti ni Ginoong Kristo. Og karon nini atong gibasa, hingsulti si Ginoong Kristo. Hiningon siya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang mutuo kanako niadtong mutuo. Ang atong gibasa dito, sa atong gibasa karon hiningon niadtong mutuo. So sa ato pa naay dili mutuo. Sa makaron kay daghan kayo ron ang nanalinghong dato. Nagtutok sa atong live broadcast sa YouTube. Dili tanan ang nagtan-aw og namalinghong nako nga mutuo. Sama pud ani pagsulat ni Juan nga sa Juan 11:25 paingon sa 26. Hiningon si Ginoong Kristo niadtong mutuo. Niadtong mutuo makabaton og kinabuhi. Bisan siya mamatay. Atong ayuhon mamatay ka, ako mamatay man ko. Pagkamatay na nako, isulod ko og lungon. Diri sa Amerika, gamay ra ang isulod og lungon tungod kay mahal kaayo ug mamatay ka isulod og lungon then ibutang og minteryo dako kay gasto. Ang bato-bato diri sa Amerika kanang sunugon ng imong lawas. So sa ato pa isulod ka sa dapit nga para mahimo kang abo. Mo na diri sa Amerika. Pagka humag-abo isulod tong tanang abo sa moong grapon ipadala to sa tag-iya sa maong namatyan. So sa ato pa wa ray simana ang imong nakita nga imong lawas nga namatay, pagpipila ka, adili kay simana, pila ka oras na nga, tingali, kayo pa mo kakitaan na, no? Ang imo na makita, dili na lungon, kung dili abo na nga naa sa garapon. Karon, hiningon ang atong gibasa, ako maong pagkabanhaw ug ang kinabuhi, niadtong mutuo, kadtong nangamatay, mabuhi. Okay. Gining diri sa Amerika kay gisulod man og lungon. Adili kay gisulod og lungon, gisulod maggarapon kay nahimo mang abo. Sa Pilipinas, sa atong nasod, ang uban murag naana po pila-pila nang nagsunugon ng lawas. Pero kasagaraan jud kay pobre man ta kaayo, ilabi na
na pinaminaw na turon nga dato man wa labot mo ani katubang mga pobre adto yuta na sa sementeryo. Nakaron ang Biblia nagaingon sa pagbalik sa Ginoo ang tanang nangamatay sa sementeryo, ang tanang nangamatay dito sa dagat kay naigo sa mga tidal wave, lunop unsa pa dito mga mutugyan sa tanang mga patay ngadto sa laging trono. So sa ato pa mabanhaw. Kinsa may mabanhaw ato? Kining atong gibasa ron. Kadtong nangamatay mabuhi. Mingon si Ginoong Kristo. Basta hingtuo ka ni Ginoong Kristo. Di lang kay hingtuo kundi hingalagad ka. Lahi ang pagtuo kaysa gingalan og nangalagad. Kanang pagtuo igo-igo ra man ka magyang-yango ana. Tuod no ana. Pero lahi yun ang iyog nangalagad ka. Gikan sa imong pagtuo, gibuhatan nimo og pagsunod og pag-alagad. Mao nay giingon sa Ginoo kun ang pagtuo walay binuhatan patay. Kay lisod yung kayo o magsalig lang ka kay sa pagtuo ka, katuo-tuo lang ka, pero wa ka hingbuhat. Ngano nga hingapil tag panagsimba usan ni sa buhat. Kay mismo ang Ginoo nagaingon og ang pagtuo way binuhatan patay. Balik ka na tog hiskot kining giingon ni Ginoong Kristo. Ni adtong mutuo bisan siya namatay mabuhi siya. Okay? Og niadto usab nga mga buhi nga mituo sa Ginoo makabaton og kinabuhing walay katapusan. Unsa may but pasabot gyapon niini. Palitan karon. Ikaw ako buhi sa adlaw sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Ako na ning gisay-say atong miagi mga pagsibya nato dinhi sa Facebook o dinhi usab sa YouTube. Kining akong lawas nga naabtan nga buhi nga hingmalik ang Ginoo suluban ta sa lawas nga dili na madunoton. Karon kay inyo nakita wa mo koy silbing buhok. Ang isulob na ani dili pod inyo ulo nga dinway buhok. Kundi kompleto. Kini sa ninaadili ni mao. Suluban, inigsulob sa lawas nga di na madunuton, magabisti na ta sa di na pud madunuton. Muadto ta sa dapit sa gingalag langit nung husay. Muatubang ta. Dili ingon og dali-dali bitaw, paghukom sa Ginoo, diretso lang kag langit, dili pa. Muadto pa sa atong gingalan og white throne judgment. Pag-abot dito sa white throne judgment, mga tubang tang tanan. Dito na ang pinadayag 20:15 nagaingon, ug ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linawng kalayo. Ngano man nga wa man malista ang imong ngalan niadtong basahon sa kinabuhi. Tungod kay sa buhi pa ka, wa ka nangalagad sa Ginoo, wa ka midawat ni Ginoong Kristo kay ngano og dili iyo ka mo dawat ni Ginoong Kristo nga imo siyang pasudlon sa imong kinabuhi, mualagad ka niya, di gyud niya isulat ang imong ngalan. Kinsa mo sulat ani? Si Ginoong Kristo. Asa mang tintaa ang musulat niini kay kining atong tinta sa kalibutan di ni kaabot og langit. Kay hilabihan kalayo ang langit. May tinta dito sa langit nga diin mumarka sa imong ngalan kadtong asa tong tintaa katong dugo nga hamili nga dugo ni Kristo nga naula dito sa Kalbaryo, mautoy pagsugod o paglista sa imong ngalan niya ng pasahol sa kinabuhi. Sawa pa si Ginoong Kristo sa kalibutan, o sawa pa po siya namatay dito sa cross sa Kalbaryo, ang basahon sa kinabuhi, wa pa'y ngalan. Wa pa'y ngalan. Apan sama karon nga nanalinghog ka o miapil ka gani sa panagsimba. Unya mo dawat ka ni Ginoong Kristo. Imo siyang pasudlon sa imong kinabuhi. Dayon mo kang Ginoo, isulat ang akong ngalan. Bisan pag di kami yun, isulat ang akong ngalan. Sa diya nga hindawat ka niya. Ingon nga siya personal o maluluwa sa iyang kinabuhi. Isulat na ang imong ngalan. Kaya nga no, giang ko na ni Kristo, ako mao ang pagkabanhaw. Sa Mateo, hingangkon mo siya, ako mao ang dalan, kamatuuran o kinabuhi.
walay makasulod sa gingarian sa langit gawas pinaagi kanako. Karon dinhi sa Juan hiningon siya, ako maong pagkabanhaw ug may kinabuhi, hastang kinabuhi. Kay nabanhaw ka unya wa kay kinabuhi. Sama aning mga makasasala, nangamatay sila. Ayaw ina nga pirmi rato dito sa minteryo. Mabanhaw ra ni sila, pero wa ni kinabuhi. Kay nga naman, wa man sila hingdawat sa Ginoo. Mabanhaw ra ni sila, mauni ang giingon sa pinadayag nga, ug ang ngalan ni bisan kinsa wa masisulat diha sa basahon sa kinabuhi. Itambog ngadto sa linaw kalayo. Naaray ngalan gyapon ning nangamatay nga wa nadala sa pagtawag sa Ginoo. Mabanhaw rin sila pero dili ni kinabuhi ang ilang pagkabanhaw. Asa paingon? Adto sa ginganlan og kalayong way pagkapalong. Kanang ginganlag impierno. Ang Biblia nagaingon og magakagot ang ilang mga ngipon tungod sa kasakit nga ilang mahiaguman adlaw ug sa gabi hangtod sa kangturan sa dapit asa dapit kanang ginganlag impierno. Na karon giayo yun ako ni pagpasabot para nga din di mo magamahay. Kining ibanghilyo mura og nadungog tingali ninyo parte-parte ra ang inyong nadungog kay ngano wala ni pag-ayo og saysay sa mga magwali. Kasagaraan gyud muwali manggaling niining klasiya sa akong pagsulti karon na ipahawid. Nga moyon nga og di mo apil sa among relihiyon di mo maluwas. Mao nay dula sa kalibutan ron. Nga mura ba og ang buti pasabot niini nga ang napit sa gingarian sa langit iagi pa og relihiyon. Wala na. Kung buti na to uting kayon ang gisaysay ni Ginoong Kristo, anilang daan ta aning Juan 11:25. Itutok ra gud ninyo ning maong bersikulo ha. Kanang Juan 11:25-26. Unsay giingon ni Kristo? Og miingon siya kaniya, ako mao ang pagkabanhaw. Minta lang nag-ayo. Ngano ngayangkon siya niini. Kini pagsulat ni Juan niini, kini atong gingan Juan 11:25-26, wa pa ni siya nabanhaw dito sa lubnganan. Nagwali pa ni siya. Nagministeryo pa ni siya pero gipasiunan na lang daan ni Ginoong Kristo sa mga sumusunod niya, mga tinunan niya, unsang kahimtang nining pagpangalagad bisan pagani sa una. Gipahibalo na daan sila. Niadtong nakadungog niadto, ang uban wa hintuo pa. Apan nining atong panahon ron hintuo na ta. Nga siya mao ang pagkabanhaw. Nganong hintuo man ta? Tungod kay gikan siya namatay, 3 ka adlaw nabanhaw siya. So, mao na to ang katarungan o katinuod sa iyang gisulti nga ako mao ang pagkabanhaw hasta pang kinabuhi. Karon, anita sa kinabuhi ni Kristo sa iyang pagkabanhaw. Sa dito siya sa lubnganan, 3 ka adlaw siya dito. Pag-abot sa mga sundalo o sa mga tinunan ni Kristo sa 3 ka adlaw, natingala sila nga ang sapong sa minteryo, kay ang minteryo sa una nila sapungan man o kanang murag lingin man, lahi man sa atoron, kana mang o dato-dato ka, pantyonon man ka, kana mang kuanon man ka og saminto. Ang sa una, batura nga lingin, ibabag atong buho. Karon kay pag-abot sa iyang mga tinunan, pag-adto nila dito sa mga minteryo, kon sa mga dapit sa nangamatay, naligid naman ang bato. Paggali, kita nila nga wa nay sulod ang maong minteryo. Nanghadlok sila. Nanguli sila. Hangtod si Tomas ingon nga, di ko mutuog na banhaw. Di ko mutuog og nabanhaw siya. Kadtong magpasabot kini puntuwa nga, kadtong gisulti ni Kristo sa Juan 11:25 ngadto sa 26, muna usab si Tomas di pa katuo to. Kay ngano? Kay mismo gani sa dito sinlantaw si Tomas sa maong lubnganan, hiningon siya nga di ko mutuo. Kay klaro kayong gihatod si Kristo dito sa lubnganan. Naklaro kaayo ni Judas, naklaro kaayo ni
kinsa bang mga apostoles niya, si Mateo, si Marcos o uban pa, klaro nila nga gilansang yun sa cross. Klaro nila nga diin gibangkaw ang iyang kilid. Klaro kayong gilansang ang iyang kamot. O klaro kayo nga diin wa na siya kinabuhi. Karon pagtan-aw nila dito, hiningon dayon si Tomas, di ko mutuo. Di ko mutuo nga nabanhaw siya. Bisan tuod si Tomas nakadungog sa gisulti sa gisulat ni Juan, nga katong Juan 11:25-26. Di siya katuo. So sa ato pa, katong pagsulti ni Jesucristo sa Juan 11:25-26, daghang di pa mutuo ato. Bubinda ta karon kay ngano man, history naman ato kasaysaya naman. Karon, aron jud mutuo si Tomas nga nabanhaw siya, nagpakita si Ginoong Jesucristo. Katong yung nagpakita, mao na to ang kinabuhi. Kinabuhi na to para gingharian sa langit. Mao na to ang kinabuhing walay katapusan. Kadtong nagpakita si Ginoong Jesucristo ngadto ni Tomas. Alang sa mga nagawalay nga si Kristo tao, kadtong dito siya sa cross, tao pa to siya. Kadtong gisulod siya sa lubnganan, tao pa to siya. Pag human sa tulo ka adlaw, dito siya sa minteryo kung sa lubnganan, pagkabanhaw na niya, di na to siya tao, kundi kinabuhi na tong langit nun. Kaya ang tao ko, di mayo kasulod ang naging harian sa langit. Sama na ko, unsaon pagsulod na ko, God. Bisang pag unsaon ako luhod-luhod, mapulpog na lang na akong tuway-tuway, di yung ko kaadtuan ng langit. Kana sa tinuod, bisang pag nganang kong reverend, bisang pag nganang kong bishop, bisang pag nganang kong unsa ba dia moderator, unsa ba dia evangelist, di yung kakaadtuan langit. Ngani sa kasaysayan sa tanang mga founder sa relihiyon, ug tanan sama ni mo nako mga matay tawa pa yung takaadtong langit. Wala pa. Kayo nakaadto na manggaling tong nangamatay sa langit, unsa pa may balikan sa Ginoo. Hiningon siya mo balik ako sa paghukom sa mga buhig mga minatay. So sa ato pa, unsa man po'y banhawon dito sa mga minteryo ug hasta po dito sa dagat ug gipangblali na manggaling tong mga nangalagad sa wa pa sila nga matay, wala pa. So sa ato pa, sama nining ato ron. Kung mamatay ko, isulod ko sa minteryo. Napa ko sa minteryo, dili pa naingon o adto na kog langit. Kaya nga muatubang pata sa langit ng husay, adto pata sa gingalan o basahon sa kinabuhi o naaba dito ang imong ngalan. Muna ang klaro-klaro yung ebanghelyo. Di ko gusto nga, isalot pa bitaw ng ngalan sa relihiyon. Mingon dahil ng uban na, di mo apil sa among relihiyon, di mo magpamembro sa among relihiyon, di mo maluwas. Sige sa manggunang relihiyon na. Kwentahan o kayo. Kanang relihiyon nga muangkon nga, o dili mo magpasagop sa among relihiyon, di mo maluwas. Kwentaha pag ayo ka ng relihiyon kanus agitukod. Wa na natukod sa common era. O nga samtang si Jesucristo ga ministeryo, wa siya reliyon gang gitukod. Kadtong giingon ako nga si Pedro, nining bato, tukulon ko ang iglesia, wa to madayon. Basahan ninyo tiwas o nadayon ba? Ang sa tinuod yun, alang yun ni sa kaluwasan, ni adto nangandoy o kaluwasan. Para ba nga kamo usab nga nanalinghog na koron, di mo magmahay, kundi nakabato na mo ka ng kalig-on sa inyong pagtuo, pagsalig ngadto ni Ginoong Jesucristo. Mao ni akong giingon, giunsa man nimo pag-ila si Ginoong Jesucristo sa imong kinabuhi. Tao lang. Kung tao lang si Jesucristo sa imong kinabuhi nga pag-ila, sa adlaw sa hukom, inig mo atubang manggaling ka, kung paatuon manggaling ka, nailhan na ka nga di nakaangay pasudlon sa langit. Kaya nga naman, nasakitan siya pag-ayo, ngano nga ang imong pagtagad niya taura, nga tuwa naman ta siya sa gingharian sa langit. Mayong ganitag taura, nagapasabot nga wa pa siya kaadtog langit. Una-una nabanhaw siya sa mga patay. So sa ato pa, di na to siya tao. Mao na ni giingon sa itong gibasa, ako maong pagkabanhaw o kinabuhi. Ayuho na itong basa para nga dili mo kayo malibog samtang napakoy gamayng panahon. Okay.
ato ning ayuhon basa. Ug si Jesus mingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagatuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Sunod, ug ang tanan nga buhi nga nagatuo kanako dili gayud mamatay. Kini pun duha katong tanan nagatuo nga buhi pa sama na ko ron. Kini asya nagapasabot, ayuhon nato ni og pagpasabot. Inigbalik ba ni Ginoong Kristo? Naapsan ka nga buhi. Kini iyang giingon nga, ug katong tanang nagatuo nako nga buhi, dili siya mamatay. Kay nganuman, sama niini karon nga naginabi ko nimo, mubalik ang Ginoo karon. Dili ko mamatay, kung dili nganuman, suluban ko sa lawas nga dili na madunoton. Muditso na dayon ko og lupad ngadto sa gingarian sa langit. Mo na gingalag rapture. Ako lang gisultig lupad para nga diin makasabot mo pagkayo. Kanang gingalag rapture, bayawon ka. Mo na gingon ako nga lupad, muditso dayon tag lupad dito sa gingarian sa langit. Pero adto pasata kutob atong gingalan white throne judgment. Dili pa iyon og pasudlon dayon ka sa gingarian sa langit. Naa pa ganay marriage supper of the Lamb. Unya ang Biblia pag yun nagaingon nga sa east, west, north, south, tulo ka pultahan. Kini kinabukatan ni kayong ebanghelyo. Sa east, asa man dapit ang imong nasod gipuy-an ron. Sa east, west, north, south. Ang Amerika, north man siya. Sa east nga dapit, tulo ka pultahan. Sa north, tulo ka pultahan. Naa sa Biblia ni ako na ning giebanghelyo, ako na ning gibalik. Unsa man ning tulo ka pultahan, mauni ang para sa imong lawas, para sa imong kalag, o para sa imong espiritu. Dili kay kining pultahana puros makaagi ning tawo ani dili oy. Para ni sa lawas, para ni sa kalag, o para ni sa espiritu. Kay nganuman, inigsulod na to sa gingarian sa langit, dili basta-basta. Dili sa yung sayon oy. Mao bitaw nga kinahanglan jud ta pag-ayo og mamanalinghog sa pulong sa Ginoo para nga diin kasabot jud mo pag-ayo. Kini akong giisay-isay karon, kung manalinghog lang mo pag-ayo niini, apil na ang imong kalag, apil na ang imong lawas, apil na ang imong espiritu nga makakaplag nining ginganlan og tulo kagangaan makasulod. Ala, ayo-ayuha jud ning timbang-timbang para nga dindi mo magmahay. Una ha, si Ginoong Kristo miangkon nga siya maong pagkabanhaw. Unya, ikaw hing angkon nga ordinaryo ra si Kristo. Sumala sa kong giingon kaganina, nagtuo ka malipay ang Ginoo sa adlaw sa husay para nimo. Ang luoy lang kaayo no, ani sa sayon-sayon lang pag-istorya ba. Ang luoy lang kaayo kini mga katawhan bitaw na manlinghog sa pulong sa Ginoo nga giniyahan og relihiyon. Wa ba mo kay balo nga ang tao nga makabig og relihiyon dili na ganahan maminaw sa ubang mga wali, gawas lang sa kauban nilang relihiyon? Kuyaw na. Nganong makaingon mo kuyaw na? Kay ngano, sumala sa kong paghinabi na itong pipila ka adlaw, ang yawa sa una, mubo orag sungay. Mubo ra siya sungay. Kadtong si Ginoong Kristo nagpuasa, kiadto siya sa yawa, kay gidala siya ngadto sa balaang syudad. Gidala siya sa atong templong habog, ang iyang sunga ito, mubo pa. Kadtong gidala si Ginoong Kristo na itong kinabukiran, gipalantaw siya ngadto sa tanang palibot, kay gihangyo siya nga musimba, ang yawa ato, ang iyang sungay, mubo pa. Kwenta ha pag-ayo. Kung ikaw na nalingog sa wali, sa tanang mga wali, kay daghang mga wali ron, pertindagan na, oy. Pertindagan na. Nagklase-klase mga magwali, kasagaraan mo wali, dili yun na mo angkon nga sila makasasala. Pulos yun na angkon nga sila maunay makaluwas. Kinsa ko'y magwali nga di maimpirno. Wa may gawali ron nga, ikaw sister, maimpirno yun ta. Okay, dili, oy. Kinahanglan yun ta, makadtog langit. Mao yun tanan. Pero bantayanan nato ni. Kung nanalingog ka sa ebanghelyo, sama karon ba? Nining pagsulti ni Kristo sa gisulat ni Juan, Kapitulo 11,
25-26 gawali si Ginoong Kristo nini sa katawan. Ayaw ina nga si Tomas wa nakadungog aning sultia. Nakadungog tanan kay apostoles sila. Karon ang gasulat nini si Juan. Apil si Juan, apil si Mateo, nakadungog tanan ani. Pero ngano man nga hiingon man si Tomas nga sa diya nga nakita na og nadungog-dungog na nga ang maong lubnganan wa nay sulod. Kay nabanaw na si Kristo, ngano man nagduha-duha pa man gyud si Tomas. Naunta gis sulat naman ni Juan kapitulo 11 bersikulo 25 hangtod sa 26. Ngano man bantayanan na nato kay ngano sumalas kong ingon ang yawa sa una mubo pag sungay. So nining tanan mga kaigsunan ko, bantayin ning imong kalag. Bantayin ning imong lawas, bantayin ning imong espiritu kay ngano delikado o mabugti ni siya. Maay nimong dasig-dasig. Ang uban tungod sa imong kadasig magpakamatay ka. Tungod niini di na gani ka mo ilag parinti kay ngano nana ka sa relihiyon nga dato kayo. Di na ka mo apel og unsa badya. Hinumdumi umaabot ang langit ng husay atong atubangon. Muni bantay higala igsuon ko nang hinaot ko nga niining atong pag hinabi karon sa atong panagsimba sa House Church Ministry nang hinaot ko nga kini nakatabang ni ninyo. Nahuman atong ebanghelyo. Sa di pa kumubiya aron nga diin may sulat ang imong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Dawata si Ginoong Kristo, ingon nga Ginoo, manluluwa sa imong kinabuhi. Gusto ba kang mudawat ni Ginoong Kristo? Sa di pa ko mag-aampo sa alang sa pagpangayo panalangin, ni ako'y pag-ampo para ni atong mudawat ni Ginoong Kristo. Tingali, ikaw na nalinghog ka na ako karon, nakasabot ka pag-ayo. O tingali, nakaingon kang nakaalagad ka sa Ginoo pero naapay nag-ahawid nimo kanang ginganlan og doktrina o unsa pa diha. Sayran ka nako. Delikado unya sa adlaw sa husay. Kung dili nimo dawaton si Ginoong Kristo direkta ngadto kaniya. Ayaw pagpapugong sa doktrina. Ayaw pagpapugong sa mga grupo-grupo kundi i-release ang imong pagtuo diha kanimo kay miingon si Kristo, duha ug tulo magkatigom sa akong ngalan na ako sa inyong taliwala. Gusto ba ka mo dawat ni Ginoong Kristo? Palihog, duko sa imong ulo, upiyo nga ang imong mga mata, mag-ampo ta. Langit na namong amahan Dios nga balaan. Nagaduulo sab kami sa imong sagradong trono, kana pinagilaman sa kamahal. Sa ngalan ni Ginoong Kristo, among Ginoo, manluwas, Dios nga kaibulungan, prinsipe sa paghidayat magtatambag, ug salamat kay Ginoo, among nasabtan karon. Nga kung dili kami mudawat kanimo, wala may kaluwasan. Ug di kami mudawat kanimo, dili kami makabaton og pagkabanhaw. Ug dili kami mudawat kanimo, dili kami makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Tungod niini, nakasabot mi karon Ginoo sa maong ebanghelyo. Gidawat ka namo Ginoong Hesukristo. Ingon nga personal maluluwa sa among kinabuhi. Sumulod ka sa among kinabuhi karon o kasing-kasing. Ug salamat sa imong pagpakamatay didto sa krus sa Kalbaryo. Kay imong naula ang imong hamiling dugo. Aron katong dugoa magahugas sa among masalaypon ug makasalang kinabuhi. Tungod kay midawat kami nga anak kanimo, isulat ang among ngalan na basahon sa kinabuhi. Karon ang himaya dungog umang pagpasalamat amo kanon na ihatag kanimo kana pinagilaman sa kamahal. Sa ngalan ni Ginoong Kristo ang tanan magaingon. Amen. Mga kaigsunan ko, nalipay kog dako nga usa ka nga may apil sa pag-ampo karon. Pero og sa pag-apil nimo pag-ampo karon unya agaduha-duha ka. Kumbinsaha ang imong kaugalingon. Kay dili ka kabaton o di ta kabaton og tinuod nga kaluwasan kundi nato makumbinsir ang atong kaugalingon sa pagpangalagad lamang diha kang Ginoong Hesukristo. Nakaroon mga kaigsunan ko na napunta sa usa ka importanteng tuyo ug tumong nako nga iapil nato sa atong panagsimba karon.
ang pag-ampo sa panalangin. Ang atong iyampo karon kanang ginganlan og $1 million nga ibuhos nako kay di ako Amerika. Niadtong moapil og pag-ampo karon, salamat kayo kung moapil ka niini. Mag-comment ka nako, sir, hinapil kog pag-ampo niini karon. Hinapil kog panagsimba karon sa House Church Ministry. Ni ako, sir, moapil kog ampo. Kaysa diya nga buhusan ko aning klasiya sa panalangin. Ikaw takos mo dawat sa langit ng panalangin nga ibuhos unya sa umaabot nga panalangin kay kini saad ni sa langit ng trono. Ingon siya, ablihan ko ang tambuanan sa kalangitan ug ibubo ko ang mga panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Niadtong moapil sa pag-ampo sa panalangin alang sa $1 million palihog mangluhod ta. Atong ibayaw ang atong duha kamot ngadto sa katasan. Piyongon na to itong mga mata maghimot ag mga pagampo. Langit no na mga mahan Diyos nga balaan. Nagaduulo sab kami sa imong sagradong trono. Kana pinagilaman sa kamahal. Sa ngalan ni Ginoong Kristo, niya ang imong katawhan karon Ginoo nagaluhod. Binayaw ang among mga kamot. Ingon nga diin gibayaw namo ang imong presensya. O kaniya ang imong alagad nagahimo sa pagampo uban sa katawhan. Nga among pangayoon ang imong mga saad nga panalangin sumala sa Malakias 3:10. Nga ikaw mismo nagaingon, niadtong musulay sa paghatod sa ikapulo, niadtong musulay sa paghalad, o sa pagampo karon. Ikaw mismo nagaingon, ablihan ko ang tambuan sa kalangitan, ug ibubo ko mga panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Mao kini among pagampo karon Ginoo, langit ng amahan, nga ma-release ang maong $1 million sa panalangin sa imong alagad nga naa diri sa Amerika. Aron nga sa dihang madawat nako ni ang katawhan nga miapil og ampo karon, makadawat sa panalangin nga gikan gayud kanimo. Amo kining ihangyo nga na diya sa imong sagradong trono, langit ng amahan, nga kana imong mga saad nga imong ablihan, nagpaabot kami karon nga maablihan aron mabubo ni sa amo karong mga pagpanugyan ng mga pagampo alang nining $1 million karon. Amo kini ginatuhuan nga madawat kayod pinaagi sa ngalan ni Ginoong Kristo ang tanan magaingon. Amen. Na mga igsoon, tindog sa inyong giludhan, pasalamati ang Ginoo. Ingna nga Ginoong Kristo. Salamat sa maayong mga pulong nga among nadungog karon. Maayong balita nga ikaw maong pagkabanhaw, ikaw ang kinabuhi. Salamat usab langit ng amahan sa imong mga saad nga ikaw nagaingon nga imong ablihan ng tambuan sa kalangitan ug mabubo mo ang mga langit ng panalangin. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. Amen. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. Hallelujah. Mga igsoon, balik ta sa paglingkod sa kay para nga diin ma-relax na ta kanang humana ta og ebanghelyo. Niya na po ko sa usa ka pag-ampo alang sa tubig. Tingali ang uban, tingala nga mang sige magkag-ampo og tubig, sir. Wa man mi kasulay anang ampo sa tubig. Okay? Ang Ginoo sa panalangin. Mismo si Ginoong Kristo miadto sa atabay. Kay nangitag tubig. Ang tuyo niya sa tubig aron panalangin na niya. Nangayo siya ni atong didto sa gakabo kung gakalos og tubig. Mibalibad ang gikayuan. Hiningon sila. Dili ko kahatag, ilabi na kay lahi kag tribo. Di ko kahatag kay ngano man igo-igo rin ni tubig nga among dadon paingon sa among pagdimalay. Kung ako ning ipainom nimo, kulang na ang among tubig. At panong sa may gingon sa Ginoo, kung makainom ka sa tubig nga akong ihatag nimo, dili na ka pag-uwahon. So sa ato pa, naay panahon nga ang Ginoo mo panalangin og tubig. So karon mga kaigsunan ko, kung naamoy tubig ibutang sa inyong altar, palihog, dayon abli ang maong silbing pitsil o kanang iyong galon ablihe kay maghimo na tag pagpanalangin. Kung may mo mangluhod tag balik dayon atong ilihan sa atong kamot sa maong tubig
palihog ug duko sa iyong ulo ug piyunga ang inyong mga mata kay maghimo tag pagampo alang sa mong tubig. Magampo na ta. Labing balaan Dios makagahom. Langit nun namong amahan, nagaduol kami sa imong sagradong trono. Kana pinagilaman sa kamahal sa ngalan ni Ginoong Kristo. Niya karon Ginoo, Ginoong Kristo ang katawhan, nagahimo sa pagluhod uban sa paghatod sa tubig nga ikaw among gipangayuan Ginoong Kristo sa pagbubo sa imong panalangin nga imong panalanginan kining tubig nga samtang magainom ang imong katawhan sa mong tubig magahatod kining mga milagro kayuhan sa mong panglawas ug salamat sa imong mga buhing mga saad nga ikaw mismo ang magatagad sa among kalawasan tungod sa imong mga labod ang tanang mga balatian mga ayo. Pinaagin ning tubig nga imong pagablisingan karon sa pagampo sa imong alagad. Makatabang kini alang sa amo usab nga pagpuyo ni kalibutan. Salamat sa imong milagrohanong buhat nga amo kaning madawat kana pinagilaman sa kamahal sa ngalan ni Ginoong Kristo ang tanan magaingon. Amen. Nakaroon mga kaigsunan ko, palihog ko og inom na niyong tubig, sugdi nag-inom. Dayon human ninyo ginom taklube kay para nga din imno na ninyo sa tibok simana. Dayon kung hapit na gani mahubsan, ayaw pahubsi ang galon ninyo ha. Kung mahimo, paghapit na mahubwas, dungagig tubig kay para ipainom na sa inyong pamilya. Tibuok simana. Pagkasunod na pong Domingo, maghimo na dayon tao blessing na po sa tubig. Nakaroon kay na kahuman naman tao kuan kanang blessing sa mong tubig, pagampo sa tubig. Niya ako'y hinabi sa karon. Niya itong halad ba? Katong ikapulo nimo, katong imong donasyon o kanabang love offering. Kung ubay-ubay na, palihog ko og kontak sa Facebook sa atong international treasurer nga mao si Rosalind Amatzlen. Ang iyang profile name sa iyang Facebook. Ina nga, ma'am, di ako'y halad. Akong ipadala sa imong gibutangan sa bangko. Ani ako'y panawagan sa mga hingapil o simba. Unya na halad. Ako ning usbon pagpasabot para nga ang uban ng taong po mahibalo. Ang imong halad ato ning dawaton. Pero ako mismo kay ako may nangulo ni ini atong house church ministry. Kini di nako nakuhaan bisag piso. Bisag unsa ka sentabos di nako nakuhaan. Ipundo na sa atong silbing gibutangan nga bangko sa BDO. Dayon kung moabot na ang trahedya nimo, kay wa man ta kabalo sa trahedya, sama anang bagyo, balatian nga mamatyan mo unsa ba diya, unsa bay mga dagkong problema, mo request ka na ko, sir, diya lagi ko, sakop ko nimo sa akong house church ministries, niya lagi ko na ko'y problema. Mukunta ko sa ato ang international treasurer o sa atong spiritual advisor, si Pastora Julia Maglinte. Mayroon ko nga pila may nahalad aning bayana. Balitang mayroon siya nga 2,000 ang iyang halad na sir. Sukad nagsugod atong miaging Enero 2, 2024. 2,000 na iyang nahalad. Mayroon dayon ko nga ipadala ang 3,500. So sa ato pa, ang imong halad, kung sa bangko, gamara ang tubo. Kada tuig, 12% naman. Sa ato nga ministry, kung 2,000 ang sampo lang nato ang karon nga hinabi, kung 2,000 ratanan, sukad sa pagsugod, ibalik na nimo ng 2,000. May pakapin pa nga 1,500. So sa ato pa, makadawat ka 3,500 sa imong halad, kung imong i-charge og halad. Nga naman nga ako manibuhaton. Wa manibuhata sa tanang mga grupo o sa reliyon. Nga no, mismo si Ginoong Kristo po sa iyang pagministeryo din sa kalibutan, wa jud siya kadawat og halad. Ang mga grupo karon ingalan si Kristo aron muhatod ang halad. Pero mismo si Kristo sa dinhi siya nagministeryo sa kalibutan, naay halad sa una, pero wa jud na niya dawat. Unsa nga lara? Insenso mirag bulawan. Dili ta kabasa sa Biblia
nga ang Biblia ningon mo ni nadawat ni Kristo sa unang panahon? Wala. So karon nganong mang ako man ihatag ninyo balik? Tungod kay ang Biblia nagaingon sa 1 Korinto 3:16, hibaw nga ikaw templo sa Dios. Kanang pagsulti ni sa mong Biblia nga ikaw mo'y templo sa Dios. So sa ato pa simbahan. Kay nagsimba man to'y halad. Ikaw man, ikaw nga hiapil og simba karon. Ikaw nga hingatod og halad. Ikaw nga mihatod ikapulo. Ikaw nga mihatod og donasyon. Ikaw templo sa Dios. Karon kay templo man ka sa Dios. So sa ato pa ang Espiritu sa Dios naa nimo. Karon og di na ko ni ihatag nimo balik. Tulubago na ko ni sa langit nung husay. Nganong gi palit na kong sanina, nganong gi pa personal na ko ng halala. Nga kana gipasabot man ta sa Biblia nga ikaw mismo naghalad templo sa Dios. Mao ni akong paghubad. Gawas lang sa ubang reliyon nga ilang hinubad, bala na nila. Basta nga ako nga paghubad para ni sa langit ng trono. Hinautong ta nga masabtan ninyo ni para nga di mo magmahay. Sa di pa kumubiya kay abta naman ta sa tong oras. Adtong mga naay YouTube, palihog ko og i-search ang akong profile name sa YouTube, U.S. Edward Bation from America. I-subscribe ko ninyo. Tuslo ka tong subscribe. Gapula man na siya. Kung maitom na gani na, subscriber na ka. Dayon na amay murag lingganay, tuslo ka tong lingganay kay bell notification to siya. Sunod nga punto. Kung ikaw na ay Facebook, palihog ko og i-search ang akong profile name sa akong Facebook, U.S. Edward Bation. Dayon, tuslo ka tong follow. Aron mahimo kang followers nako sa Facebook. Og tungod kay naapsa na sabta sa tong oras mo sa bako nga na kaninyo. Ang Ginoo magauban ug magapanalangin kanatong tanan hangtod sa sunod nga Domingo. Ang Ginoo kanunay magabendisyon kaninyo sa iyang nangitnong panalangin ug bisan pa maiway ta sa tanang matang sa kadautan ug mga disgrasya. God bless you all. Praise the Lord. Hallelujah. Amen ug amen.